Linya ng dos. Naroon sa Azul tus Lubua. Ikatulong battle karon gabi una para sa laglag para 6 quarters. Yo, lang sa tanan. Big shout out sa Azul tus Lubua ni Busikong sa Balloon ug sa tanan na diri karon. Salamat nyo sa mga artist kani perform. Shout out sa tanan, fighter kayo. DJ EZQ. Sa wala. Gikan maasin Leyte. Naroon sa Pakilid. Mandawi, make some noise for UX! Pusa ko nakatungado din naghungol para oras nga kung mabiktima may ikasukol pata di agbayan akong takugi di kay puro nga karon sa baya akong dala niya TNB, mga barkada ng Kusmasin sa Side Effects, South 7 East, Dela Deme, Christian, AJK, sa Prime, FDM, Pinasikat, Yumer, Julits, Diego from Butuan, Gawindel, Imbitisi Fam, Lapis ni Blanco, Luting, Andrew Ejido, Rednax, sa akong pamilya, Lahos. Time. Sound to O! Kikan Tabok, Mandawi! Make some noise for Lawrence! Nagkalamisa, dili ka makatilaw mong pasinag. Kutubra ka pasiaw ng hasikag. Yes sir. Managkwentos daw si Lawrence pili niya una. UX, judges, stricto ta, minatagtarong! Yo, minatatanan! Laglag para 6 quarters! Round 1, UX, let's go! Game! Game! Start ha. At kikas gawas gini ha. Gara kang hambugon. Nagpanutpik pang animal, murarabag katulon. Before ko niabot sa venue, mauni ako nasugat. Nag-practice, pila headset, paglili, yatay lobat. Kung imong rason nga naka-charge ka, grabe naka-wild vest. Imong natungog mga way gamit ang linya, mauday wireless. Shit! Game? Game! Naka-advance gin ang hambugiro. Oy, sir labod. Sure ba kas gihatag nimo? Basin gi ulcer na pod. Ugwa ko'y pake kung nagbuwag mo ni Heidi. Heidi, sa buntag. Tuyabix, sa gabi eh. Murag pangit nga buyog. At least na virgin na nang iyang itutunok maka bad trip kabulok sa dihanggi. Baid gidoot, nagtuog, langit ang lubot. Namayutay ka. Grabe, bayot lang, giset upan pa. Ang rapper nga, perming present sa tanang liga. Layo-layo na inaabot. Ang batang doon ay pangandoy sa una. Karon manuyupay sa tabok. Law na kay liog, ubos na kay abaga. In town mo na'y ayo, sweeto kay sa pagpilog mga linya, murag gaandam ra og plato. Mura pag walay tulog, kapan dunay kusog diring pabida. Naklaro na ang bukog, tungod nagtuog, dunay unod ang tira. Mga, puro, sa sobraan sa kadaot, mga galaw-gaw ra sa dalan, unya tirang naamot, mga galaw-galaw gamhanan, walay bulawang nakalot, puro kahanggaw ra nakautan, mga luag pagpanabot mo ding lawlaw ang pangalan. Ngunang diri ka ni dayon, karon ka madayunan, nagpalaban pa sa tabon, maunang matabunan, ng utok nga nagkalapok, maubang malapukan, sa suyo pra ka makatabok, dire walay matabukan. Kay, basin pa ulion sa gunmos bye-bye, wrong info. Diri ka kabasbas. Pila ka oras ko nagbanday niya diri ra magkaskas. May pagbalik nitong bantay di kay diri pa mo dasdas isa diante nga tambay maong walay kakas-klas. Generic, tigbantay ra makag-entrance. Kinahanglan nang isulti pa ba? Paspasin yan imong round do kay taod-taod mo duty pa ka. Sa aso nagpalaban, ang napuga niya di nature, mako nag-focus nga kuwang ka sa tahaldo daghan na kag-erasure, ang tigbantay na bantayan, puro batera ang gi-feature na pay low sa iyang pangan pero against the behavior. Unya, L nakadaan, klaro na sa initial. Lodo pangalan pero gama niya illegal. Ug sa wala kaila, mao din ni si Lawrence, gikan sa tabok pero dili ko ni palabngon. Tambag ko ni mo do layo-layo kag maabot basta sayo na nimo pagmon. Time. Nagwan, Lawrence! Yo! Unsa man? Adik-adik imong ganahan? Maigo karos akong punchline kay ako rakanggi tama-tamaan. Game? Game! Kay ingon siya ni Mista,
Dire kay Bulawan sa Cebu. Papae lang me. Nangayog simpatya. Nga sa mong kuweba pa ni Utong. Madungog ya po na tingog bisag imong ibulong. Ganahan kang sa mga Bulawan ari Cebu. Ikaw kay makatupong. Kung ikay nakita ang Bulawan ato sa inyo do. Dire kay pampap para gyud ka dong. Ganahan kang mabulawan ari Cebu. Pues ibalik ti kaglubong. Mong balik ato sa inyo Mong balik ato sa inyo Dire kay mabitin ra ka dire og muahat ra kadlabok. Sa mong isla pa ni Balhin aron sa Leyte inon kag taas na kay kag naabot. Aron sa Leyte inon kag taas na kay kag naabot. Taas na kay kag naabot. Aron sa Leyte inon kag taas na kay kag naabot. Fuck. Aron sa Leyte inon kag taas na kay kag naabot. Aron sa Leyte inon kag taas na kay kag naabot. Kay isa ka dekada na sige grab. Kugihan gyapon mo sag-o. Dugay na kasigig battle pero ang pananaw gyapon nila nimo kay bag-o. O nag-rap na ni siya sa ispa akong edad pero naunan pa nako ka flip top ang animal. Dugay-dugay na puti kag-rap no. Padayon lang makitaan ra gid kanilag potensyal. Makitaan ra gid kanilag potensyal. Magitaan ragid kanilag potensyal. Magitaan ragid kanilag potensyal. Kay sige kapildi wa kaamgo. Nagsigilag kadukulan. Kay nagsigi kapildi wa kaamgo. Naligo na nigdapog. Isa ka dekadang sigig alsa na sa iyahang bangko niya sa batil dili manggani kadaog. Ayaw kog tudluoy diri coach. Kay nako wa kay palag. Anti manaabot sa coach. Parehas manggudmog naong ni Jimmy Alapag. O di ba parehas kayo? Matik, wala na'y basin-basin. O Jimmy Alapag kay parehas ramong sa dakong liga ra namasin. Mong ipadala na si mong multi aron madala sila sa hype. Kung naay blind rhyme siya kay basta rhyme. Round 2 UX. Jimmy Alapag! Oh, grabe ka tablado. Mura po kag basketballista, ikaw si Lorenz Abando. Kaya ata, nakasuot ka sa flip-top. Di atay kuya, was pangando yun. Di atay ka, pasalamat ka, wako ni send sa akong link. Delete among mga banga dito kung ako ratong giklik. Kaya ata, ribat pa ganiyawa. Uy, di atay pagka, hanggaw bas di atay. Pagkahanggaw sa ulitawa. Dagan nakasuot sa kataga Cebu sa flip-top. Dagan pong nagpakauwaw. Ikaduhang round na. Ikaduhang round. Familiar. Ikaduhang tuyok. Hilis. Ikaduhang suyop. Pingis. Sa batil na ni Mox. Ana siya. Hinambog ratanan imuha. Basta ikaw ni mangugat. Di na kailangan maging anak, basta ako ni mangugat, makapatubo ni buwak. Grabe tamaa, makapatubo magbuwak. Basing resulta sa liki, basta makapaluto sa buwak. Kung makasuyop na, ang tanan kaya ng igon. Mas mo power kung nga rapper, basta kung 1H inyong biklon. Puro butang ra ang anggel, pangadik-adik ra ang tira. Natural suyop, gabalik-balik yun ang linya. Mga galaw nga palpak, angay nga di sakyan. Pataka lang upaslak ning iwit ang stand. Sakto ning gi-click nga gun para ditso dead ning fan. Di mo palong sa kadadas, magliteral nga hit and run. Palong, stand, fan, abig kaya na niya. Naka-feeling rag kami-kami ha, amaw, ani-ani ra, bali, agi ka usa, di bagi, bali-bali ka. Kay, feeling ni mo, gahi na ka. Nachok pa ka ganiya, pakauwaw kung gataya ka. Freestyle ka na. Di ko freestyle ay abi pa lang, nakalimot ko sa linya. Hindi ko manundog ni mo ganiya. Mura kag buang na notepad ko niya mo kay shabu pa. Ataya, igo. Shit! Ay nag-apel makaduka. Di maluwas sa kamao.
Kayang paril walay suga, maun diretso ni yabo. Di pa pangkili mong gama, makaluha ni o gabo. Kung ang papel na kusdowa, may mugubas puro bato. Sa kung pulong pa lang, dunay tulong banan. Apilan pag tunong halang, dalag mensahe nga mahimong tulon anan. Dugay nagpugong tagami kawang makaugom amang. Kada sulong kanang makaanak kag kontrag may pagmuhunong na lang. Say. What the fuck? Lawrence! Round 2 game? Game! Ta, galagot ba ka na ako? Nagpataka magkapasagad? Imbis ba na kung gipangayo, laing champ imong gihatag? Ayaw padas gibati ni mos titulo, usbanang imong taras. Kaya bigla pildi ni mo ang ace, matawag na kag-alas. Kita'y gibagat sa panahon, parehas tang gipildi sa walhon. Dili na ko sayang ang higayon, og diri-dili ti kapagawson. Kita'y gibagat sa panahon, og diri-dili ti Dili ti kapagawson. Paglase EGC kay gikahon ang kadaugan akong naangkon ang lalagbara kay gisabon igo ra kumambali ari og champion. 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 Ako mambali ari og champion. Kay kung balihon ko na ang herb, kay bra, ayaw na bra. Kay kung balihon ko na ang herb, kay bra, ayaw na bra. Apiyan pa. Kay kung balihon ko no ang herb, kay bra, ayaw na bra, nasubraan makasigig butoy. Bra, herb, mauna, nasayop kapag tumar ang herb imong gitutoy. Kay wala na'y rematch, bisag maupay imong ganahan. Kay guman ako aning ex, dili na ako ni balikan. Kay di pa kabalo niya taas na kay giluparan bisag asa ka magtago. Bisag inyo pagkabangan para nako mo ni sakto o mauning kanahan. Ngano good taon nga di maungan na may awm nga ilhanan. Karon ako mao'y giserve. Karon ako mao'y giserve. Para nimo ra ba kay ensayo? Gitagaan na gani kag herb wala gyapon ni maayo. Pero na siya'y rason nganong napilde. Iyang pagkatapulan kay natabunan. Bisag kung say rason ni mong Mr. Lefty, dili gyapon katuuhan. Kung say rason ni mo ni Mista, undefeated, nagdalaghago, uy wako'y pakiog, wato'y pilde, parehas man putang gipilde ato. Last round, UX! Pagkabuang bas gihatay. Gihatay dirira ka masangit. Sige lang kalimot. Gamit pa kag herb. Pagkapangit. Shit! So yung mo gani ha? Nga na-pildi ka na herb? Daog ko'y. Adi day. Kung balihon bra, balihay mong brief. Total anad makagbalik-balik na bali-bali ra ang trip. Shit! Estupido nga estudyante. Stupidyante. Shit! Sa ilang klase pinakayawa. Kuwang pa nagpila kalibong tuon. Abi ko pag ganado mo eskwela ang bata, giatay medyo kumon. Eskwela, bata, kumon. Hindi madapastilan. Kung saan pagsibo ganing anadog pila kabalikan. Pasi nagtuo kag, giedukar sa edukado. Para makuha lang ang profit. Natunong pa ka sa accounting, kontrolado ang asset. Speaking of asset, si Kuyawan ka. Ang punchline na kontak na. Ang signal naka-speed up pa. Maproblema, technical ning kada click shot sa bala nga mo igo sa naki hip-hop ra ay katingala nga madakpan ka sa linya nga naka-set up na. Shit! Natingala, basing matingala ka ba? Giset upan ka. Giatay kay kung ilarabo ang nga mamayutay kanda ko og mahibaw-an diri ron. Niingon si King Lord. Siya'y nag-ingon chong. Kumada kasi mong tama si mong biga kay imo ang fingiron. Kaya
ta sa buang mamayot pa. Naunsa naman ka, amigo. Basi nakalimot ka, mura po kagisugo og pangilo. Hakbong repon sa tae. Kaya ta nga bars. Fuck! Matakdan ko nimong gataya ka. Malimot po ko gamay. Nakalahi lang nimo kay imong tira di kalamay. Pilit, rugby. Rugby boy ikan tabok. Layo-layo na kunog naabot. Layo si mong giatay, ginihara ka na ginuktok. Fuck! Gikan sa tabok. Si Lauren sa bando. Modribol na kadyot. Mahingog mo niya diretso. Inigliya pipilit. Dayon mo kalit ni og iwit. Ang utok niya nga murag ganihara ni click. Gamit pag syabo, may pag herby mong gigamit. Ako pa nimo dagkot, padlupad pa ka sa langit. Awa, tayos buwa ko. Oplaw sa kada tira. Guba na ang ambisyon. Uhaw do sa eksena. Usik-usik ra day ang mission. Water dispenser na mong linya unsa hay bation. Katawa pa kang giataya ka nga ni awas nimong kaalang gikan sa banga pa nga tradisyon. Fuck! Takusgan pa ang pressure. Ituwang pagitilok. Kuwang na feature sa convision kay kuwang ka sa develop. Kung i-edit nga bid Brad ay nag-booking og translation. Para malaglag ako'y bahalag cut-cut para paspas ang transition. Ikan sa tubig to video editing. Labi nagsulit ang consent. Sa pagbutang og watermark para lang protected ang content. Fuck! Di man kay nanaon pa ta kanya magsilbo-silpon ka diha. Unsa man? Nangita na magpalo up. Wa abi nagmantika. O panimo, ayaw nagkatingala kung madala ka sa mong tama. Pasalamat na lang ka kay napay nabilin ng buhok ni mong baga. Shit! Pero ayaw lang ka balaka kay humnon ko ni nga di ka magmantika. Para ihong mamayulit, pabuang kagkulata para si mong sinina. Mamayulit, sinina. Low quality. Pagkabuang, oy giatay, naunsa naman ni. Giprestylan, nalanggani, murapag nawan ni. Ako uli dito sa tabok, kunya kaon nagmani. O kahilisa, muuntol, kunya nagamay ditong asin. Mo itilo ka, mabuang, di kay diri kay pakapin. Ako pa nimo, balik do sa tabok, pamaligya dagang halin. Ayo diri kay murag nahutda na kaghangin. Ay! Nasaan Lawrence? Yo! Alay, sa deliver na? Yo! Check! Naani siya tamod. Sige, pangalan na to, si Rednax. Kuyaw pod mong mga tingog makadagrap, no? Mura mag mga chipmunks. Pero may pang mga chipmunks kay mukanta man to. Unya ka mo, mga yabag man mo. Mong pagabot ni Mista ni itoy, wa magsilbing imisog. Tingog na lang imong puhunan, wala pagid ka makatingog. Wala pagid ka makatingog. Kay parehas tang gipilde, pero nagligas mi ni Mista. Ikaw basta naalang kay masulti na bulok kay mga linya. O nasakpan ni mo tricks o sa multi ka mas libinta, pero bisag unsag multi aning ex, wala gyapon ni kwinta. Wala gyapon kwinta, atay di na ni makwintong choke atay. Wala gyapon ni kwinta. Gitagaan na gani kag sikat na kaatbang. Imong pangan wala gyapon nga madungog. Bisag gikan ba kag pamista wala gyapon ka mabusog. Bisan pag mudili ka maguba gid ka karon. Ku si Demi kay simple ra, kini siya walay tarong. Iyang pag jam-jam ra kay tripping. Aron ingno na siya amigo. Aron ingno na siya sikat nga amigo. Unya mo gamit pa ba kus pangan ni Demi? Ay na lang. Kay gigamit na masato nimo. Demi AGK. Kay ba kung kamo kay gatabang aron na alang ni mabawn. Nindot po din yung circle of friends, no? Kay makapurma man mo og ground. Kay makapurma mo ground, atay na niya akong round ron. Kay makapurma man mo og ground. Makapurma mo og ground.
Pakapurma mo ground time. Time! UX versus Lawrence, pagpagkato! Rapolo, amihanan dos! Ka, tulong nga batol karong gabi una! Lawrence versus UX, yo, pagpagkato balik! Judges, decision! Advancing sa tournament, laglag para 6! 5-0! UX! Yeah, wala. Salamat. Sinsya, pero salamat. Shout out, Lawrence. Mga to. Sinsya kayo. Judges! Giboto na ako si UX. All 3 runs. Props para ni Lawrence. Fighter pero buwang pa. Memorize pero goods. Shout out UX. Yeah. Yo, Lun, iboto na ko si UX kay sipa as Lawrence. Iboto na ako si UX all 3 runs. Sayang kayo nga Lawrence mo. Pero ibig nato yung freestyle dahil itong UX all 3 runs. Pilay na ko UX. Laro man sa duwa. Sa parang si Lawrence. Yo, sa lefty, ako botar si UX. Ako silang email.